Kini ako problema bahay ni sa kong anak sa una na kong ikapuyo. Kung ano na problema ako ani no, inaniyon ako pagsugod ng mga panghitabo ha. Si tatay may payag nga daplin sa baybay. Gitukod niya para kang nanay. O kami kabus apan may kalipay nganhi daplin sa baybay. Inikahanaw sa adlaw sa akong kalimutaw. Nakita ko si tatay, siya nangandam sa iyang pulaw pinanggang sakayan. Padulong si tatay sa sidlakan. Bugsay, bugsay, padulong sa laut tatay. Anaman kanimo ang among kaugmaon. Manamilit na kami kanimo o tatay ko. Hinaot paunta nga ikaw makakuha og daghan nga isda ron ini kabugma duna kita'y ikasuwa. Na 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 Day! Day! Oh, Day! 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 Kaniyot lang, Day! Ako ang bliya pultahan, Day! Ay! Still lang. Uy! Still ka dakat ko ni mo gipambalitaon mo, prade ka? Ay, sa man di ay. May alsa ko ani be, bukatas akong gidakyod. Di ay ba, muy po na yung kabot. Huwag ka musulti taon, nga mong prade taon ka karoon. Oy! Ngano man og musulti ko nimo na kay kapuno para pangumpra? Hilom dihaan dot oy. Asahan na puno ni be, aron ni pahimutang dito Oh, yes! Yes, Day! Ang pwede mo panghukom. Palid man sang naong tanimo. Ay, kabala ka, Day. Palig rin. Alir na. Iuli din. Ano naman, way gusto mo hipos? Ay, sa pagkinaan. Uy, puso mo ko ng tsuko. O pa, ay kabala ka, Day. May puso. Kaya na, ibutang na sa antik balta. Dot, bagay ba ta, Dot? Tagay ko usa ka kamot, be. Ay, sa sapa, Day. Ikaw ba, bida? Ganahan ki kong tanaw, Day, o sa puton ka. Ganong ganahan man kuno ka? Kay, magwapa kang samot. Bot! Dito doon, bitaw, Day. Ang imong kagwapa, murag perlas sa silanganan. Bot! Tinuod lagi na. Ang imo kanyag, murag diamante nga nagilak-ilak. Bisan pag burnout siga gyapon. Samot nga bot! Sige, di ka mo to. Bida. Magpakabatay ko karon dayon day. Puslan man nga di ko mutuan, magpakamatay na ko. Magikog ko. Hindi ko silyo, oh. Ay, sakita sa nang kutsilyo gikog Oh, ay. maghikog man ka. Ay, sus mo. Ang bako sport lord dayan ni atong bahay, ha? Aron siguro gyud kong mamatay. Unya kay second floor man ning atong bahay, unsa man nimo pagkamatay anak? Kaduha uno kong ambak, di ma floor na na. Ang fourth floor na na, di ba? Kapi dirt. Gusto ka man kahang maghikog, mas may patingalig magpaligis ka andot oy. O di ba? Clorox, hutdatog inom ang Clorox. Hutdag ito ha? What's si sir? Bot! Pre. Dangkad, pre. Dangkad ta. Iwan na. Atang sala butilya. Nilanta mag puring-puring og wine. May nang way baso. Dito inom. Wala man yung usuro. Tagsa naman gito. Sala butilya lagi. Oh, imo ni usa, pre. Salamat pre. Salamat pre. Ha. Kining, pre. Bugnaw kayo. Dami yun ng Pantay ko fighter wine imnon isu. Minaw, pre. Mm. Pantay ko ni. Taon na ba? Ako may mahangga din mong inom, pre. Dito? Karon. Ikaw may mahanggad na ako. Wala eh. Mong nagduna sa tingali ka. Mora ba na ako, bantayan mo basta magadagali kag iro na ako. Okay, problema. Doon na kayo problema.
Ulman to si Ilmiya ka dito. Kita magkagubot, pre! Pre, bitaw pre. Kita sa di mo. Pre, binagod. Tidak. Doon na ako yung problema sa Dali ka anak, pre. pator. Katong kuan, katong Ay, sapo. katong Ayaw taon, pre. pre, nya. Oh, pre, may anak ko. Dili kang tina, pre. Kay boss ako pukutan kay boss. Ay, so. Dagkat kay na ana. Hey, Ha, abot mo pasabot, pre nga may anak kas gawas. Ano mo? Dili pa. Ay, uyab ko. Huwag may kay kuyog siya, guyab niya. Yaan niya. Among ano. Go. Ano na, pre. Bisan, ibiyaan niya ang akong anak. Daan ko sa isog yan. Larga ko ni ay, pagilat ba manimpade ay. Kunya ang imong anak, asawa man lang. Ibilin ako sa kanan ko. Pero kay boss na pre nga may anak. Ang yab ni mo. Oh, mo. Ewa pa. Oh, libog. Di ba sa tao niya? Taon ko niya. Yang katarungan nga buwagan. Kaya makal ka. Pre, sultihan din na mo pre. Ha? Sultihan din na mo? Ay, ano po kami? Adla Wala, ko. Ano man? Basta inikasayod diya nga may anak ko. Huwag gali ko niya. Ha? Plano ra ba tao na mo? Kasal mismo. Kapit na ba yan? Pre, kun. Ikaw rin mag-anto sana pre. Oh, sultihan na lang pre. Kung karon dili ka maglisod ba, ipagi lang sa pananglitan ang tanan. Ha? Para may bawa ka kung sa iyang status. Pagi lang ba sa pananglitanan ba? Anang litanan? Ginauna na kong maayo isulti para terso na ako, pero ang tinuod yun, kulbaan yun ko, mga sadihan katubang mitina. Katul tuton landot. Wa man day. Kuan lang kining Unsa kanang man? Ikumpisal ka? Sulti na. May babae ka? Sulti na. Kaysa pag-ihaw naman ako ninyo daan. Sus, riak baya siya dayon. Murag karon pa. Dot, peaceful kay kong pagkatao, dot. Pero kung ako na gani binuangan, kung ako'y agrabyado, murag itagyuk grasya, dot. Gubat niyang labas na to, dot. kuan. Wow. Sulti lagi, sige na. Masaya Ay, nang buot ni mag-isulti. Kuan day kining padanglit ba? Kuha kita. Padanglit ha? Unsa imong baton? Aw, ipabarang ta ka. Ha? Anang litra man ha? Oh. Unya day, padanglit ba o ako ba? Ano man, unsa man ka? Kuan ba? Padanglit ba na ako? Nakay, babay. Ah. Aw, ini katog, ni mo putlan takas tumoy. Padanglit man na day. Aw, pananglit gani. Kanang putlan takas tumoy, pananglitan raman sa gihapon ng ako, Oo niya, pananglitan og matinuod na day. Aw, matinuon sa nagputol. Ha? Ay, kabalat kanang labaha. Nahibaw naman kag unsay gamit ana, di ba? Para barbas raman na. Ay, mamarbas, para barbas bitaw na day. Oo, may kinahibaw ka ana para barbas. Pero ang ako ba kanang mamarbas day ka? Ano tagas kayo ha? Wa mo kay bungot. Ngano ang bungot ra di ay barbasan, dot. Kuan day kanang Unsa man gyud, dot? Isulti na lang kuno na, dot. Ay na lang kuno sig paagyan ng pananglitan diha. kuan day kanang pananglitan og ako'y anak, ha? May anak kas gawas. Mapapananglitan ra alam. Aw lagi, abi na kog. Ay, Ano ka? tubig. Ha? Tubig. Matug na talim. Hanap istoryahe anang imong pananglitan ha kay na. Ano man day?
Basig maputol ko ng imuha. Ah, Pananglitan lang ba? pagka-kidnort pa. Oy, ako. Oy, hala. Terbandit. Ako nung nakawag. Kaya, hey, kulpaan ko, na. Problema na sa dikas, kwarta taon akong mama taon. Bidan, nanayan ako. Tubago na ko, be. Hello, Nay? Nay Sita. Nay! Oh, dot, andot. Nay, matter the what's, ha? Ano sa amang taon ka mauli doy? Oy, ang imong anak ay sige hilak. Nangita nimo. Saman ka. Nalimot na lang ka namo. Wa naman kay paramdam ug buhi pag baka Ay, niya. buhi pa ko diri day. Ay, naunsa man taon. Ay. Mao gani, unya nga nung wa man ka magparamdam. Kuhan ko day, medyo ang linya ba? Busy kayo. Busy ka linya day. Ha? Busy ang linya. Busy niya. Tanong ka diyan kalima. Oh. Anong na busy man ka? Doon na kay laing giatiman diya. Aha, oy, wa nay oy. Kang wa. Wa lagi eh. Yang anong dili man ka mo uli diri ka diyo. Ay, busy pala ginay. Mo mata. Mga anak me ha. Aha, nay. Mga anak me. Akong kauban ang imong anak. Oh, yung imong anak ko ganin na rin sige pangita nimo. Kuan kining kuan kining. Hello, tay. Uy. Nak, it's you that. Yes, ako ni tatay na nakong gwapo. Ay, sila na ako. Itaon ka mausap na ko eh. Liwat gyapon kang tatay ni mo. Kumusta naman ka ni anak? Ay niya, tay. Nag-antos in taon sa tumang kagwapa. Bungot sa itoy. Tay, mana mi si Lula kay si Lula imo sa kanunong ice cream. Ha? Nya imo pa jud ko sa kanu kasakyon og darak-darak sa nga mudagan. Ay, oo. Ay, problema na day. Tarak-tarak na lang. Basta ka taya. Ay, lagi. Unsa to na? Diyos ka, tay. Nag-dream ka, tatay. Unsa na dream na? Mura mang gudwa ka sa imong kalibutan. Gudwa ka sa kalibutan. Murag naapa ka sa imong dream. Ano na imong kasulti doon? Sige, pre. Tawagin niya ako sa pre. Sige, bye. Kita doon. Ang say nga, Anday? Oh. Ay, ako, Anday. Si Pritikong. Ay, kumusta rin ko taon? Anong umusta? Nagkita mo yung pritikong sa iskina. Ha? Hubog kay sa pritikong. Di na gani hapit ka, barog. Murag nakatuog tos kahubog. Ay, to as tindahan ni ng salud. Naghukas ka na tuog. Lago ka ayo. Pagikan, gito na hugs kanal. Ako, Oh, Anday. nya karon unsa man mo ingon ka nag-istorya mo? Dili. Bida sa doy. Ay, si Pariandot di ay atong silingan to nato. Nanto di kong si Pariandot. Si Pritikong, si Pariandot di ay. Andot ba? Alain day nas andot di ay. O di ay, usa na ba andot sa kalibutan taon lain? Kauba na ako sa trabaho. Apil na kog si andot na silingan natong palahubog sa. Ay, di ay, libog ni ko. Ay, sige, baligo sa kunay. Dot! Pinuang kay kanako dot. Putol gyud ang tumoy mo dot. Inana ka bagsik akong asawa-asawa. Kaya wapataon may makasal. Pero ang plano lagi may makasal kalungsod tuig taon. Pero nabalaka ko. Sultian baka na ko siya nga doon ako'y anak taon. Ang ako ba nga, di niya siya musabot niya. Kibuang hinuon siya nako. O nga ngayon, tambag sa akong amigong pastor. Masabay ko kalagay kanimo andot. Pastor, kini. Lima pastor. Usa man na kaya atong tiwasan. Ay, klaro, pastor eh. Joke. Usa ba ka na, ha? Kau pastor, kining ang ako magkapuyo, pastor. Ano ba, pastor? Plano na may namo nga kasal may tuig. O niya, Nya karon pastor, lima ko kay anak ko naasa kong ina biyaan man taon sa IS sa iyang ina jam niya maawa ba? karon sa man ako pastor diyan man ako akong kapuyo nga may anak ko nga sa una na akong kapuyo sa una Wa de siya makahibaw. wa lagi pastor Wa! Sanday yung alegre. pastor Anong wa man siya mahibaw?
Wow, ni mo siya sulti. Oo, lagi, pastor. Daan pa ko. Kung ano mo sa ni mo sulti, mahadlo ka. Oo, pastor. Daan pa ko. Ano mahadlo ka man? Ha? Kay isog ang imong kapuyo. Ay, oo, pastor. Daan pa lagi, ko. Nakinig katabang ka na ako ani pastor, ha? Nakay, nakabay, what I mean is, nabagi katabang na ko. Oh, na, Naibaya din mong tabak? Na, Andaan pa yun ko. Bungot sa ito'y. Pause po na. Bitaw, ano? O sa mga problema ba? Yung nga sultihan, taon ako. Anak ko. Kasal ba? Di anak ko siya. O niya na after sa mong kasal na konsultihan siya nga may anak ko. Well. Super well. Kung ako ang pasul, mas maayo nga sultihan ni mo sa tin. May anak ka sa una ni mo. Kung dili siya makadawat sa anak, nang ikaduha ni mong kapuyo karon, well, dili siya angay sa imong gugma. Dili siya angay ni mong pangasawon. Ha? Mao'y pangasawa ang babae, nga andam mo dawat kung unsa may naani. Ayaw ni anang babae nga dili mo dawat kung unsay naani mo. Kao ba, pastor? Natural, pastor gud ko. Ah. Tuho iko. Pastor. Bisan sa tambang si pastor, yun bawa akong hadlok taon nga, basig biyaan niya kung tinagsultihan ko siya ba. Oo nga, usak adlaw ka na. Kumusta ka na? Is that you? Yes, it's me. Ipatay. Ho, You, ay. buang ka rin. Oy, Lotlot, amin sa imong amahang surambaw. Unsay surabaw na Ay, baw na ko. Doon na di ay kay gikapuyo. Pa, usa naman sad me, unsa naman sad ni siya. Lain na sad ning udeposito. Pinla na sad kag bata ana unya. Yaan na pod ka sa mas gibuhat sa inahan aning Lotlot. Naisita. Asa man ang babayan na be? Makisulti ko. Hindi, para ba siya, upaw siya mo uli taon na kining uli siya kadiyot sa ilaha, kay namatay taon nilang apo taon. Unya, Kuan, kining... tatay, asa naman ang ice cream? Anin ako puyo dataya? Anin nami puyo si Lula? Patay! Ni problema na ako, ang saom ni nako. May gani kay abot sa kong anak, wadias tina taon, kay may adto taon sa nabatian taon sa iyang lula taon. Pida, saom ni nako taon ha? Kung sabi akong buhaton, anikon panalitan, uli na ko, na ingabot ti tina, na sila sa danay taon ng akong anak. Kung sabi akong buhaton taon, pambina, ati pres, sultihan lang na kustina daan. Di ko no, kung saman, kung kamoy pasultihon, sultihas tinuod o dili, adlot. Mama Mary, salamat kayo. Salamat Sa tanan. po. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na to karugad lawa. Si Andot, Ate Pres. Andot? Oh, si Andot taon. Problema ning Andot, Ate Pres. Naasigi kapuyo. Wa kay bawo nga duna si anak sa una. Ang ikatong iyang uyab sa una, Ate Pres. Nilarga, biyaan siya. Ni Kuyo sa pariner nga iyang uyab. Mao niya ang problema ron. Excuse me, Ate Unya, Pres. ang Happy na ba sila makasal? Magpakasal na sila sunod tuig. Ang iyang problema kay sultian ba niya tao na iyang kuan, iyang kapuyo ron nga in love ra ba kay siya, iyang kuyawan nga huwag ganyan siya. Nga naa siya anak. Saon nga anak? Mao iyang problema. Sultian ba niya daan sa di pa sila makasal or after na nga makasal sila? Ay, nisultihan daan para na ako. Pam, unsa man imong ikasulti? Kabasulanan. Bitaw tinuod. Pam? Kung ari ka sa bagong kasulatan, New Okay. Testament, New Testament, ma'am. Matthew 5, verse 9. Matthew 5, versikulo, paminaw. Paminaw. Paminaw, gili. Matthew Paminaw, Kel. 5, versikulo 9.
Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Ako buti pasabot nga kinahanglan iyang buhaton ang angay buhaton nga dili magkasumpaki ang iyang gikaipon karon ug ang iyang inahan ug ang iyang anak sa unang gikaipon. Sa ato pa Ug ang buhaton niya ani sultian niya. sultihan niya gayod sama sa gingon sa pastor. Sultihan niya nga mauni iyang anak sa una. Oh, ang dili magkasumpaki. Ah. So managdait sila. Karon, Mao na ikaw gili sultiin lang na sila Maritso. ay! Karon, karon kung dili makadawat si babae, Ah, Babae. nga doon na kay anak daan sa unang babae, katong giingon sa pastor, ayaw siya pangasawa, o imong pangasawon, katong makadawat kanimo, uban sa imong pinahal, sa imong Bitaw. naa kanimo. Apan, kung ang tao nga na higog magulat, no, higog maon mo sa niya, ang iyang mga kaliwat. day. Oo, Pareha gud ni Ilmia. Wa dawat mo. kani, Ayaw pang hagis pads. Oh, kanino ang gulyat, wa man ni sila makasal, itong una, wa po sila makasal ikaduha. Wa Oo. bitaw. Karon, Karon. kanang litan og ining moingon ang babae, muri akong babae nga daan matuingon nga putlon kun niya ang putlonon. Oh. Adi dili ka mapadayon na niya. Oh. Unya imong timbangon. Timbang-timbanga diha asa may bugat sa imong balatian. Mawa ang imong anak or mawa ang imong ikaduhang gikapuyo. Mao na diha. Oh. Ikaw dong andot andot nga ni. Dong unaw na ang nagmayo dong kay tinuod sakto to sa pastor kay og ma-inlove og pinangga nimo kung pinangga nimo sa katawo kung unsay nahitabo niya sa una ibaliwa na ikalimtan na nimo ang importante nga kamo karon ang katong anak nimo sa una dawato na niya bisag bagunsa pa total lalaki man ka. Pananglitan o kanang dili mo dawat ang ikaduhang babae, iyang ingnon nga. Dili lang sila paipunon day. Dawata lang pero dili lang ito sa paipunog puyo diri kinaingon matong anis lula ani na may puyo nimo. Ah. Oh, lainon lang ako sa lagbahay day makadawat ka. Nga pero mo anar nang iyang kuano ikapuyo sa may kinisulti ka nakasabot ako. Ang iya sulti as tinod ang gituyo bagud ito. Oh lagi nga pananglitan og dili makadawat ng kining babae karon nimo. Ayaw pugsa kay taen man sa sa akong paminaw bitaw sa mga maong babae na murag may pakanagir o gamay lang. Nagir bitaw. Oo. Murag ka ng Lisahon. gusto niya nga siya may masunod usahay. Dili no sa tanang adlaw ako nadungog pero nang ako'y na maktikdan niya ba sa iyang mga linihukan o sa mga sinultian sa wa ko kita. Murag mo dominar siya panagsa sa iyang bana o sa iyang kaigi kaipon. Mao yun. Oo nga. Ug ibalik nimo sa basayhan lagi, ingon man lagi nga sa Genesis nga ang lalaki mo biya sa inahan, Oo. mo biya sa amahan. Ipon sa iyang asawa, kung sila dili duhana, usa na lang. Karon, kay imong inahan mo, ipon mo kung imong anak. Apan kung dili lagi makadawat ang babae, pagpuyo sa laglaing bay. Apan, kung dili ka po siya makadawat, nga doon na kay anak, ay na lang pugsa. Wa may kalinaw ang inyong pagpuyo. Parehas nga itong gibasa na totoo ng mga adlaw nga ang babae nga dili maayog kabubuton, mura kag nakikipon og leon og dragon. Matod panggiling, purong tokbom siya. Wa may Mama. kalinaw niyang pagpuyo, magunsa man nga daghan siya kinompra pag-abot. Kompleto, walay kalinaw. Oh. Ingno lang kag putlo ng imuha. Nakatuogan ang maghayang. Oo. Oh, Labi na pabukalan kang matika. oh, katong kuan lan, katong ilabay ko sa kakabo nga muriatik. Mas grabe itong gibalita ka turni katong igor patutok sa wapo ug matso. Hiwang liog pastilan. Grabe kayo. Pero ang ipagod ka Dili ka nang sobra ra gito kabubuan si kuan. Huwag ka to siya kuan. Ah. Awa mamatay. Wa ati pres, giingna na kuno niya yang katong kapoyo niya nga ayo si tanaw gwapo kuan day batso day. Ina kay silos ko. Wag yung pato. Sa to pa, sila tagduko. Pag yun niya, si Jessica sila. Tinood na. Tinuod ka na. Oo, tinood na. Sinyas ba niya? Ligyan mo na. Ako na rin daw. Balik na lang. Balik tadi. Oh. Timbang. Pareha na Dot. lumigam nga. Sport kayo.
Balik talan tibang timbangan dot kinsay bugat nimo, mawa nimo ang imong inahan, Sport lang, sport. nimo, mawa nimo ang imong anak, or mawa nimo kanimo na giduhang kapuyo. Oh, unsa may imong bugat para nimo timbang timbanga, kay iuli nimo diri sa ko ang bahin gulyat. Ah. Ura doon ako'y gamay ka share. O sa man, Bob? Kato bang bisag dili ko tinuon nga babae, no? Ah. Pero katong suon akong lalaki, katong nahimo na akong boyfriend, ang talang punga. Oh, kanang nang, wa man mabiya na ako kay may mo kong gihatag tubig sa diyang nasakit ko. Ah, di ba? Karon wa na, oy. Wala, gano'n man. Ni uli na yung asawa, oy. Salamat na kailangan dito naman. Kung ako ang paso, diyon. Kini ako problema, bahin sa akong racket ba? Usa mo gud ko ka mananabtan. Wa sila magtuo nga doon na pwede ay mga mahuyang nga mananabtan. O kung nga na problema ko, ingon man gud ani ang mga nahitabo, sugdon din ako ha, sa pagkamatay sa akong amahan. Hoy, May. Asa naman ang mananabtan? Wa pa, alas 7 naman. Wapo man na oy. Napariban pa tingali to sa iyang buhok. Kasi nagpariban. Ay, kalkag mo ko kayo tong buhok, tong mananaptan na way panudlay. Ang kutong giingnan nga magpariben sa siyang buhok. Uy, nara, ay, nay! Uy, ala, oh, doon sa man mo na imong buhok manang. Gado bad ha, wa ko'y angayots. Ay, naparehab ka? Ay, parehab na pa. Sa ba daw manang? Ngayon, unta, pero doon, wag kayo angay sa kulor sa imong buhok. Ay, murad yung kagbadyaw. Ay. Pero, sige lang, tarungan na natin na imong buhok karon. Kaya, sabay akong ibayad, ada, gawa bag ko ikabayad. Libre ba di color sa kong buhok, yots? Kuan ka na tudlo ilang kung sa pagkamananabtan. Ha? Librehon ko na imong buhok. Sige, shoot, sige. O, sige na mo, magsugod na ta. Ay katong manabat sa pangadje, soda mo nga rin, yan ang atong mananabtan. Basta ka sa ko, Gloria, oy, kay wa pa ko'y padihapon. O, musnaks pa diay ang mananabtan, oy. Sige, duwa lang usap mo diya. Ang kalaso niya, ha? O, May. Pas na kanisterya. Wain itong biskwit nga dugmo. Nanong dugmok man ay. Naman na iyang paborito, kay dili man kuno hasol usapon. So, nabagod ni ngipon ko bayot, oy, matagak man, kay muluag man. Oh, siyalan bago di ay. Hala, sige. Kadiyo ta kay kuha ta kag biskwit nga dugmok. Ang tinuod, yung akong panginabuhi ragyod nga maoy itabang nako kang nanay, maurog gid ang pagsige na kong apilo ka na mga misgi. Unya kay perme mang di taong ko kadaog, maong alkanse. Mao nang ang hangyo ko sa akong mananabtan nga magpatudlo ko. Base na lang makatun ko, aw makatabang ko. Unya maka-income pud ko, tagan magani ko. Unya to, Oy, sige na, magsugod na ta, oy, paundaga sa na ninyong nagtungits diha, oy, pasabta na diris pangadje. Oy, hoy! Oy, undang sa mo diyan ang inyong tungits. Oy, jage, oy! Oy, kanang nagmadyong din ha, kisa pa nang gamadyong, undangin na ninyo kay mga je na ta. Sabat na mo nga re. Oy, bayot, magpatudlo ka magkanak ko kung sa os pagpangadjes patay. O na ni tamdanan ka ni ha, Observe lang sa ka ha. Obserbahin ko. Kung kinala imo sundong sang tono para musikat ka. aw musika sa daytana na. Ay sikat, oy. Kada patay din nis ato ako'y pangitaon. Kani hashtag itong himatyo na itong silingan. Nagpabook na nakong daan. Bungot sa ito'y napo da booking ana. Oy, sige na, patreng, oy, magsugod na ta. O Jesus ko, pasayloa kami sabog mga sala, luwas sa kabi sa kalayo sa impyerno, dadang tanang kalag sa purgatorio, o ang kalag ni... Sa tuwing nga, patay ba yun? Akong amahan. O dada ang kalag sa akong amahan. Ay, dili, angan, bas namatay. Ang angan di ay Jose Benedicto
Benito L. de la Victoria Introso III. Naapag yung senior. Luwas sa kabi sa kalayo sa impierno ug dadaang tanang kalag sa purgatorio ug ang kalag ni Jose Benedicto El Rancho. Ay, Kurumbi pa na patay. kataasa na ng iyangan. Oy, ang iyang angga na lang, be. O sa may iyang angga. Islaw. Ay, pagkabungot ba ya? Kataasa pa nga niya, islaw na dahi angga. Pagbuot na patay. Ay, dili pa na imong amahan. Oo, sa dihay na. Padayon mo, padayon. O Jesus ko, pasayloa kami sa abog mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impierno, ug dadaang tanang kalag sa purgatorio, ug ang kalag ni Kisay-kisay Islaw laki. ang kalag ni Islaw lagi ngadto sa langit ilabi na kadto na kinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. O jaon sa badbayot ha, nakuha di mong akong style. Kuha man ng patring pero sige lang kakapalpak kay wam kakaybaw sa ngan sa namatay. Nataas sa kaayo nga ng imong amahan bayuta ka oy. Unyang angga Islaw ra di ay. Na, akong lula ana Ay, ay. basta ha, basta baon na to ha. Di ka maglisod kay na ka may guide. O kung madani mo sag-uhan na lang yun. Pas nindot na kay bisag asa ka mga J, di na ka maglisod-lisod kay magunit ramang kas imong kudigo. Mas mayo og dunay kudigo ng patring. Oy, kay way sipyat. Aw, hibaw na ka ni kudigo sa eskwelahan pa ni nato nakatunan. Kakitot. Sige, ay, sige ha, sugod ka ron, ug asang akong pangadji, kuyog ka ha, ikay tigsabat na ko. Pero dili pa ko mahimong mananabtan ana ng patring. Ayaw sa OJT, pamangka. Unsay ujite? Apprentice ba? Ako pagkakidort nasa din ni apprentice. Buko sa ito. Kunya, nalubong na nga akong amahan. O gikan adto, sige na kukuyog-kuyog ni ng patring kung naasang patay. Hangtod nga nakaton na jud ko. Kunya to, ayo, nang patring! Ayo! Nang! Uy, nang patring! What's going on? Akong arthritis. Uy, unsaon man ana ni mo ron? Dili ka makapangadji karon. Maglisod ko tuhod. Uy, aw maglingkod lang ka ng patring. Samot, ay, di ko kalingkod. Ngano man? Unsay nan? Ubakan ko, lobot. Wa ko kadungog. Gihubakan ko, lobot! Okay. Ay, ilinda, ay, imo pag yun ang ipakusog na tong sulting mauwaw ta. Kinsa man sa kawawa ni mo na nga niya matadiris inyo. Yun na, ba ni hinungdan nga nung ipatawag ko ni mo, manay Oo, hinungdan? maon ni kay ikaw unay akong patik o meron sa akong mga racket. Ikaw lang unay antos mga booking nako. Ginoo ko. Pero iti man ha, naan na sila mga ngantag sa taksa. Siguro ang dili magrambol-rambol. Ngano magrambol-rambol man ang patring? Tugod lagis ka daghan. Daghan man kog booking. Nay, nay, huwag kang kakitaan ng akong lamisa na puno na sa biskwit. Unsaon nga padadaan man ko inik uli. Kunya sa din na nako. O nga ikaw, surti kaayo ka, kay kada pangadsi. Inintos, wapay labot sa biskwit nga imong madang imong makaon dito. Mabuhi gyud kaayo ka ini bayot. Unya, to, ang akong misgi ng patring, ay noon hinay pa man kayo rin mga misgi, kay mingaw pa man, dili pa man ruting piyesta. O sige lang, sige. Kamaon na bagka, so ikaw na dito ha. Nagain niya lang kung
Ay, Oo, ikaw kay akong mentor ng patring, ay kabala ka nang kung ikaw na gani akong pangajian na akay discount. hilom Aw, ka. usa ba? Buhi pa itang kong kanahan na kanya mo na kong pangadya. Ay, kabala ka nang booking ra na siya nang. Kagkakanahan ba yan mong bayutan ka, traidor? Sige. Sige na, atuan na to. Ah. Katultul na ka, anak. Pagdalag imong kauban nga mo itik sa bat mo. Oo, nang patring. Din man ka. Ay, dito ko sa ilang ng patring na gipatawag ko. Kaya nga naman. Kaya try this house ng patring na yun. Uy, hindi siya pwede bisan o maglingkod kay pagkansa sa slupot. Di na. Kaya sa may tabuan na ron. Oh, laging gipatawag ko niya na kaya ako lang kuno unay mo take over siyang pwesto. Ikaw mo ay mananabtan. Unay. Iyo pabadlong di may wapag ko'y nakitang bayot nga mananabtan. Oh, wa gyud nay, murag ako pa. Oh, gikarir na gyud na nimo. An may. Oo, saon man nay taon, wa man taon te grado. O kay pa-eskwelahon ka, sige pa lang kag panglaki. Oh, nagmamay, di ko nay, pero ay sige lang nay, ako rin mangitag diskarte. Kung may patay, ano mdeng mapel kong Miss Gay? Yagway Miss Gay. Ang manaptan. Alasig. Bahala ka diha. Basta kay ako malipay ko matabangan ko nimo. Kay baw biag ka unsa. Kamot na ron nga tatay. Mau lagi nay, pero ay sige lang. Pero mananaptan ako, di na ka magutman nay. Yung sa nimo pagsiguro. Ay kadauli na ako, naging kang mga di, doon naman ay dang bring home. Tama sa unsa. Sama sa biskwit dugmok. Unya panangalitan o kwartahan ng akong pangajian, posible nga makadakog empanada, supaw, sandwich, no? So, bahala ka may raghatag, at least, natay makaon. Ginoo ko nimo may oy. Tama na patay. Ay, sus, manay pa niya. Ana siya, gipalit na dili para sa mga patay, para na sa mga buhi. Sabot ka, nay? Ha? Ay, mauna to, Bridget, ha? Ibaw ka na unsa isabat sa pangadye, ha? Ay, o lagi. Kumaon ako, anak. Ay, Ato ng mastiron, aron tunhay atong daghang atong mga pangadye ba matunhay sa prax. Magi na mastiron yan. sa ato, una ha? na ako, sakuna na ako, Mao gina tanan. yan, sinunuto nyo na ito ato pagkanjiyads. Aw, Ah, kanang, Panataghan, tag-booking ba? tinaw na. Narabay at pang sa amo, ano? Narabat to. Ha? Natinga na? Unsa may sakit ato, Braulia? At yun na lang to na, oy. Uy, say, hindi ta, ha? Unsay sakit ato? DJ. O si DJ? Dinagkong gaba. Tumayo! Ako din naglisod na. Maog yun. Lalas ikaw, Bridget. At iba ni dayon angan sa patay, ha? Kay basig magkailis unya ba? Ang buhi may itong maminsyon. Ay, sus, wala problema. Ako pa! Ako rin bahala na, oy. Okay, hos mo na ko, ha? Kinahanglang inig-abot na to dito sa matyan, ha? Kinahanglang behave mo mga bayot. Ano pa, Ha? table manners, ana? Oh, kaya basig kita mo gwapo dito. Gieta mo. Ano ba, ikaw lang. Ikaw lang. Behave yun mo, ha? Ay, way blima ba yun? Ay, may problema na. Okay, let's go. Unya, pinagis sa mga kauban ako mga bayot, mayon dagan na mo sa papangadi sa matag patay. Dagan ang giganahan. Pero dili kalimot nga nakasagyo yung sayang mga bashers. Unya to, mga pagtuaw sa kalag sa purgatorio. Ay, tawo nga manggiloyon, nag-among gilauman. Salango, abi magipoyan. Imo kami panabangan. Ay, miagi na kami ni anang walo nga luhaan ng tabang kami sa uban. O kanamo, walay mo tabang. Dili ninyo hikalimtan nga magabalos, babaslan. Salango, abi magipoyan. Iaw mo gipoyan di ay. Inyo kami panabangan. Kilibutan kami sa kasakit nga daghanan, sa kalayo nga masiga. Og dili kayo mapagngan kay gihuyop kanunay sa Dios nun nga kinaadman. Tubag,
Salango, pamugi po yan. Inyo kaming panabangan. Sa akong kiay-kiay, wala siya'y mahimo. Oy, it's the ok. Aw no ak. Iap-iak. Oh, hilom ha? Hilom di ba yun? Oy, wabi tay kaon, pero, oy, pwerte ni mo pamutos diha og kape og biskwit. Mauwaw ta si mong bayo. Mauwaw ta si mong gibuhat bayo ta ka. Wala siya. Pag-iuwaw. Iuwaw ng bayuta, oy. Ay, nagdadayad siya, oy. Hello, dia, Braulya. Mura biya sa kag Mr. Clean. Sa clean ka, day, ha? Ano, ka manuwi ka itong garapon ng suga sa len. Unsay halin? Ay, kanagong kuan bayad, kanang sudlan slimos ba? Alin man, ha? Ugo kunuhay. Nya dadayng kubit ay 500. Uy, animal ka bayo ta ka, animal ka. Tana. Dili ta ka ni. Ato to sa layo. Pagkawal mo. Tana mo. Unsa ni ka tinuod, Braulia? Ha? Taka man ang kada, Bridget, oy. Si pataka! Ako, pataka ko! Yabayot, oy. Kung makauwaw ang akong pagpumunto sa sudan, mas makauwaw ang imo ang gili kuan pagpamigok sa limos. Ilong Grabe niya, ka na. ilong niya. Taka man lang ka, oy, Bridget. O siya pataka, tanawa jihad. Diba na siya pabantid siyang bulsa yad? Kuhaan ng 500. Paggawas ba yun? Ipagawas. Wala giyad. Paggawas ba? Bugnoon ta karon ka. Oh, wala ko na ba? Ah, saman. Limos. Kini. Unsa man na? Ay, no? Unsa ba na? Ganun naman na diha, ha? Wala, ganun niya man ni Hilom di, Braulia. Ay, Ha? sas! Kamayuta ka. Ikaw, mamigok yung ka para na katunol sa imong laki. Maogyat! Hoy, madugay bayuta ka, ikaw mo yung amo pangadian, timan ina. Yun. Yads, na-miss gay sa Riverside. Unsa man nga pilta, Yads? Bitaw, yads. Hasta sa Pikas Barangay, yads. Nasa fiesta dito. Tagko kayo ilang premium, yads. Mga pilta, yads. Bitaw. Unya, unsa nga all man ni nato, nga daghan matag-booking karon, be? Yads, takop kay premium. Unsa? Yads. Pasensya na kayo, yads, ha? Di ko makauban ni mas pangadyo, yads, ha? Kaya mo appeal, yun ko. Bahala na. Yads, mga pilta, Yads. Sayo kay premium. Uka do yaak. Unya, ha? Nakasiguro mo makadaog mo? Unya, unya, tog mapildi mo? Uham das ahid. Ano makadaog? Kanya Ha? makadaog? Kadaog, ha? Opo, bitaw. Makadaog di mi, Yads. Niya. Unsa man, Yads, ha? Ay, libog makuhaan ni, oy. Oy, ambot anayats, oy. Nakabook na rabata. Samot nga mabash na sa daan eh. So, oy, unsa ko man ni nato, oy? Mao ni among problema kay daghan ng fiesta nga magpamisige. Unya, naarabi mga booking namo daghan. Daghan nga pangadian, daghan mga schedule ba. Saon man ni namo? Uy, palihog tabagi ko namin ninyo. Unsa man kun kamong pasultihon, ni May ni. Salamat kay Lord. Mary, salamat. Okay, Ate Pres. Okay, ang sendo na to karugad lawa. Ang sender na to, Ate Pres, kaning si Maymay. May. O, bayot ti si Ate Pres, si Maymay. Nya, ang kuan, kay, ilang problema, kay, na ako no'y wisgi-wisgi kuno taon dito sa kuan niya. Gusto silang mo apel. Nya, Yeah. problema, daghan mo silang booking. Unsaon kuno nila, ni, si Maymay man sa inungutana. Saan na mo, o saan mo yung labihon, unsa to ba? Say, booking unya. Mga booking ka ng mga kuan. ba? Daghan ba sila schedule kay mananabtan man. Di ay. Kusog na sa mga schedule sa fiesta, so doon na sila yung mga booking sa Misigay. Apan mas nauna ang ilang booking sa mga pagmanabtan, sa mga pangadje. Muna ilang Iya to. problema karon. O ilang unahong tung nauna. Oh, kanang gitawag, Ate Itong Pres, manabtan, nag-una man ka itong booking Oo, nila. Di mo ito ilang unahon. Unahan, pero mas maayos ang unahon yung panabtan, oy, kay patay Oo, na lagi inyong patay kuanan. na. o sa to'y tawag Oo. kanang Ate Pres, gulyat ka na doon ay mauna nga ni contact word of honor.
Murag Palabra mao di na, honor? Sakto ba? sakto kay bam. Dili na palabra di uno. Lain po Word of na. honor. Ari taon na sa mga paambit nila, no? Kaning og moapil sila og misgay, kay gusto sila nga doon na sila madugang nga budget, doon na dugang nga kita. Muna nga akong basahon pag-usab kaning sa puro ni sa mga Old Testament atong mabasa, panultihon, Kapitulo 23, versikulo 4. Os muna to pagbasa. Pagmatngon nga dili maugtas ang imong pagpaningkamot nga madato. Nagisgot man sila og kanang inota extra income kito ay misgi to ay panabtan. Sa usa ka pagpamilok mahimong mahanaw lamang ang imong salapi daw gitugkan kinig pako ug mulupad sa halayo sama sa usa ka agila. Ari gyapon sa Old Testament. Ari diri ka sa Ecclesiastes 7 versikulo 2. Mas maayo pa ang pag-adto sa balay nga nagbangutan. Kay bisan mahita kadiyot lang ha kay ang sumpay di asaluyo kadiyot kaayo. Yeah. Mas maayo pa usbo na to Ecclesiastes 7 verse 2, mas maayo pag-adto sa balay nga nagbangutan kay sa pag-adto sa balay nga nagkumbira. Bitaw. Kay Ay, ang ganaman. mga buhi kinahanglang magpahinumdom kanunay sa ilang kaugalingon nga ang kamatayon naghuwat kanatong tanan. Lain nga mabasa diri sa Ecclesiastes 12 versikulo 7. Sabay. Unya mopauli sa abog ang atong lawas ug ang atong espiritu mopauli sa Dios nga mao'y naghatag niini kanato. Ibasa na kuning tanan kay molarawan man kining tanan og kamatayon. Which is katong gingon nga mas maayo ka maatos bay nga nagbangutan kaysa maatos sa naay nagkumbira. Ang but pasabot ug ari ka sa misdi mura kang nagkumbira kay lipay-lipay man. Katong nagbangutan nga na-schedule na nga sa pagpanabtan mao gyud unahon. Tinoon. O mao'y unahon kay katotoo Mao lang ba ko. mao ba ginagi pasabot katong unahon katong pangutan katong kan? O kaysa maadto ka sa kanagkumbira. Klaro man kay diri Ate Pres. Mas maayo, Ecclesiastes 7, versikulo 2. Mas maayo pa ang pag-adto sa balay nga nagbangutan kaysa pag-adto sa balay nga nagkumbira. Pining ko adto sila sa misgay, murag nagkumbira kay lipay-lipay man sige Happy man, happy. happy man. Kay ang mga buhi kinahanglang mapahinumduman kanunay sa ilang kaugalingon nga ang kamatayon naghuwat kanatong tanan. Ang akong pasabot nga nahitabo mong gunako ni Gulyat nga dunay duha ka buok ni kontak nako. Karon. Nauna ang gamay og premyo. Nga. Nawahi ang dagko og premyo. Dayon. Dito ko dagko mudagan Gulyat. Ha? No. Wakay, mao to, wakay palabra di honor ato. Honor mo to So word of honor. So dito ko sa una kay mas dako og budget dito ko. Sunod, lula na sila ang schedule nga invitation ni adto ko. Dayon. Wa may hibayre. Gabaan. Karma. Mao tingali no. Oo, tinuod bitaw. Karma. Nahitabo, tulad nahitabo na nako. Wa mabayre. Sama ra gyud na katong nagsalida mi bam nga kuan to adlaw sa Semana Santa. Oo. Adlaw sa Semana Santa. Unya, nagsalida mi bam, pagsalida na mo dito. Wa gyud taon mi mabayri pag uli na mo, limang ka Semana Santa to nya nagdrama gyud mi. Ano man? Pag adto ko na mo sa barko, pastang mingawa, wa gyud mga pasahero nga kuan. Kamera gyud dito. Ayay, kayo mo. Murag pasahero. mig magdakop-dakop lagi at wag gyud kuan. Kaya ka murag yun nila kao. Kami rin biyahe. Semana Semana Santa. Oh. Lagi. Pag uli na mo bam, samar gyapon, wa mi kabayri. Wa gyud mi kabayri ato. Kuan nga, wa mo bayri, wa mo mukiha. Ani si baton to. Ay, Ate ang Pres. iyang buit pasabot nga, ilang giuna, bisan og adlaw Lagi, tapos pero pagbangutan. sa magtulan ka ng kuan, ka ng tultahan, ka ng, Promotion. isa, promotion? Oo. Ito kargado, promotion. Tayo di mamayo. Balik ta. May kining imong pagkamanabtan, inong tagulyat, igasa. Ako, bam, ako igagaw bam si Moy Gotib. Mananabtan po na siya aning mga patay bam. Oo. Bisag unsay iyang kuan kay naambong na siya trabaho la nito pres pero kung patay unahon gyud niya.
Muy lang siya. Karing sinder, may. May, umoy, gutim na siya. Gutim apelido. Ah, Naan siya Ang- trabaho sa kuan sa Petron diya sa Basak. ang ako lang Sa ikashare, Gada diha. ang ako ikashare niya Gulyat, nga kining pagkamanabtan, gasa kini sa Dios kaniya. Mm-mm. Oo, nga gitagaan siya ni nga talent. So, unahod yun nimo, ang una nga nag-imbitar ka nimo, labi na og party og kamatayon, kaysa katong lipay-lipay. Oo. Lain pa'y ako, Gulyat. Nga naman. Nunay ba nanabtan na ako nakaila ba? Nga naman. Niingon nga, kanasikuan, ang warta pa na. Di mo na mo dawat og kanang 1,000. Iyang gidaot ang O, niingon nga, kanasikuan nga mananabtan, di mo na mo dawat og dili 1,000. Pila de bayad ang mananaptan 1 week Wa- na wa- pangadji. 1.5. Wala kaayo. Ang usa na ka pangadjian jud. Diya. O ba? Sa amo, naku, hindi ba Ka na nang press? buwan, uy, ka nang trabaho Siyam ka adlaw. kay 1 week man, no? Siyam na kadlaw. 1.5. Siyam ka adlaw, 9 days. 1.5. Sa amo, akong manghod nga babae, kada si Ate Adet sa kuan Bohol, manabtam na sa okay ba na ba na bayad? Pero dito sa amo sa Oslob, nga ako na ibawaan Ate Press, Gulyat, why bayad? Pero hikay, kumbira nas katapusan, kanatapos nas pangadji, Oo. kanapadadaan sila usa ka paa sa baboy. Kuan sad sa una ati preso bitaw na bayad kay Padala, madabat mi sa kong lola sa una. Mga Pero paspas kay kaila. kani ginawa ka lang Oo. paspas kay ba kay apas mas painit ra man to, painit si kwate ug puto. Alam mo ginawa ka lang Asa itong manabat ang apasa ko? Dali lagi mo man. Una Ano siya. ibawan ano Ate Press nga kanapadadaan lang sila paa sa baboy, katapusan. Ba? Wala ko kibog na abay bayad pero kani may sa ako nang gingon unaha gyud kay gasa ka na nimo sa Ginoo gihatag nimo nga mga talent. Ayaw ka na yama kay party ka nagkamatayon. Kay kato akong gingon lagi Gulyat, Ate Pres ingon nga kana si kuan, di mo na mo dawat og dili 1,000. Akong gisulti dito sa lain nga amigo. Ingon siya, otrom na sana siya. Di mo na mo dawat og dili nga 2,000. Murag Lain lang sila daw tay di ay. Oh, di ba lain pa minaw no, manabtan ka party nagtrabaho ka ng kalihukan nga kalagnon. Murag lain no. Lain bitaw. Oh. Pero mas sa yung pahinungdan kay kuan ba kanang utas. Ah, Di ba? Ang O niya pila ka adlaw. sa ako na ibawaan dito Pila sa ka gabi. sa ako na ibawaan dito sa akong manghod no kanang layo ka nang hatod kuha siya. Oo, pero ako makibog na abay bayad sa hatod kuha siya labi nag kanang laing barangay ang mukuan. Hatod na akong manghod kuha na siya dito. Mao na lang to may ha. Ana lang may. Dahil og unang panahon ang imong gibuhaton labi na og party og kanang espirituhan or kalagnon. Kana. Salamat sa pagpadayon sa itong tulumanor. Kun ako ang puzzle tihon. Kini ako problema nga bahay na sa kong amahan nga guwang na taon ba pero ambos pata ring amana. Kani adto ko sa batanon pa ni siya grabe kay kadagang chicks. Ay Wing, ay Gina, ay Ilmia, napay Juicy, basta ubay yun. Kaya karon nga, di guwang. Simpat yapon. Pero aron nyo masabtan sa gilano, no? Naniwaw na ko pagsugo ng istorya ay. Mga higala, ani ay istorya, mga kalaay, atong isalikway, sa atong dugan, ini makahupay, istoryang putol-putol, pulos-putol. Prenonoys! Sa loud nakita ko naglutaw barkong putol, iyang panghaw putol ug ang aso putol-putol. Giguroy sa sampang putol ang timunil putol, milandig paghinay-hinay sa pantalang putol. Siya ay misakay sa sakayan niyang putol, ang iyang gidala ang pasul niya nga putol. Ang iyang girumbo ay laingan tulaing putol, milandig paghinay-hinay sa pantalang putol. O higala, ato magpadayunon, kining istorya, inyo mapaminaon, kung buot mo, ato lang padayunon, istoryang pulos putol, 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 ang pasul nga putol, putol, usab iyang taga, isdang putol ang nakuha sa putol nga suba,
Ang isda nga putol, gisagbay sa tulaying putol. Gitangag sa iring putol, ang isda nga putol. Gigukod sa batang putol, ang iring nga putol. Bisiklitang putol, ang gisakyan sa batang putol. Gisakpan sa batang putol, ang iring nga putol. Nagkuhag kutsilyong putol, o putol. O higala, inyo bang paminaon? Ang istorya, inyo bang mamayti-on? Kung buot mo, ato laning tapos, kiling sugilan o pulos, putol. Ay, stilan. Ay, kung taasan yung kanta pa rin noon, ay tabar, ay. Ala, ay, niliyok na sana kong amahan nga, bida. Malulutan, bida. Nag-ninja moves na sanding kanahang dako ay. Tay! Gawas niya, tay! Tay, sakba na tiga, tay! Pagkakidot ba yan mo? Ako dahil niya. Dali ka rin! Dakop tinuo ka. May imo. Padugay, tay! Mapriso tiga! Naon niya! Naunsa mga tay, oy! Sige mo ng taon kasi mo pinaninja. Ninja moves kung gano, sakpa na ka sa ato mga silingan. Naunsa maka. So, nanguha naman kong bayabas doon. Ating mo nga nila bayabas, o hindi buwak. Saman? Dito mo, kat ko, kaya nangita kong naabay bunga noon sa bungo. Bugo. Kayo naibapak ko do, no? Dili ron ti bunga. Ano kung tamo kat mo ko, kabright na ko ha. Ato lang ko kat sa to. O niya, kay naade tayo santol, wakman. Sa atong silingan. Pida, sa mo sa atong silingan, but lang nimo tay. Pida, gita yung kaglusuta. Undangan na imo sige pangmuso ng mga silingan na to din nga mga nindot kay tayo. Unsam ka, oy. Dani, may walagi ko mamutong na unsa nanguha na O kong niya, ano bayabas. magsagit-sagit. Mga silingan na to, maninggi, tungod di mo. Unsa rap, kanar pag yung mga babae nga mga 60 pa kayo, mga DC pa. Ay, da sukot kayo na kawa tagag bayabas. Ah, hilom na tayo, eh. Kidot yung kaya kada. Naunsa mo, oy, nasaba naman sad mo. Ang taon na imong amahan dong, oy. Paminaw ko na sa batanon pa na, butakal, gud kay na. Ay, sus. Kay bao pala kay. Ang mga tagak, iyahang sauon tanan. Babae anak kani adto, kada uli sa biyahe di ba ako. Ay, gani, kinagaagwan tapos nanay ni mo anak niya, no? Ay, diha naman to siya pag, diha to siya mikalma, sila sa nanay, kay katong akong nanay god, kuan man to, mangingihaw man to kani adto sa Loriga. Oo. Sus, babuang-buang siyang nanay, Usara siya yun. Ya, mo malagi gihapon. Mura butakal man gihapon sa mga babae, bisag tiguang na. Tao na siya mo sa ang. Lanwa na sa nanay po. Idong pastilan dong, unsa, uno malang intaw ng amahan ni mo, uy. Kaptan na sa tatay po taon. Taon nga, inana mo yung taon na siya. Sardilan na siya. Kamay na nabilin ang mga adlaw sa iyang kinabuhi. Hindi sa kalibutan. Ato na lang sabton. Bisan saon akong istorya akong amahan, ipalapos lang yun niya spikas dunggan. Bida, gisihan lang ko. O niya? Ay, abot na gitawag ko sa bahay. Boy, ko. Spink kayo mo to? Ano ka? Day! Day, doon sa ka? Ay, dong, naana di ay ka? Oh, naunsa ka nakadungog ba ko din singkit ka gamay? Ano ka? Ay, hawa, uy. Unsa man, mukaon na ka? O niya rin, buhay sa ko. Kay kapoy ko gikas trabaho. Porbida, oy. Pag-abot na ko din buhay sa ko kanina sa kwarto na Ha? Kuluto na kang sudan na tong kanon. Uwa pa. Unsa may ako luto, uy. Ay ka di bahala diya. Kung doon sa'yo nasrip. Sige na, pahuway sa ko kanina, ha? Sige, dong. Ay, ahak yun anong tay tiriyo, uy. Manghapak maniglupot. Nalimot tingin ng tiguwang ang asawa ko sa iyang anak. Ay. Wara gud oh. Aha, kainin tatay teriyo eh. Nagtanaw-tanaw na sa among mga silingan sa tapad ay. Pang chicks kit kanin tiguwanga eh. Sunod oh, basta manghapak ning usab sa akong lubot, sagpaon ko gid ni. Bahala ka ng tiguwanga ka. Ay, salamat. Nakahuman na gitawang kog luto sa duha ka putahe. Ay, hala! Hala! Uy, pag di ko
makalungag, magka-cater. Kadiyot magluag kong dali-dali, be. Ay! Lagi hapon sa akong lubot. Ngita gini kang paros, be. Ikaw ba? Ay, ay! Basta sa kastanan, ha? Wala siya kay pili, ha? Lungti? Kita sa yung apit. Sorry. Pao, pananaw ko igos yung sampalong Sorry, mo. dong. Sorry, dong. Ugas yung ng paros eh. Kapaw mo magpananaw. Sorry na lagi, dong. Abi man ko na kung si Tatay Tiryoning nang hapag sa kong lupot. Say, buto eh. Pasabot ha? Magsige man ko nagpanghapag sa akong lupot. Mao nang maglagot ko. Karon wa naman ko kaagwanta mo nang gilaparo na ako. Pero pisayop ko, ikaw man di ay. Sige na paghapas tatay sa mong lubot. Mulang, mabito naglagot na kay ko. Sorry ka ayo, dong ha. Okay, re. Ilang sulti ko na tayong teryo. Ay, ano yung binawa nga? Unsa man do? Unsa man doon. Magyapag ang lubot sa asawa tay. Yapil, ay labot, imo nang magad. Ay, naunsa biya kalungke. Ego na biya ko misunod nimo. Oh. Kay pipi ka makita nga muhapak sa lubot sa imong asawa. Unya okay ra. Sunod lang sa go. Ay, pagsunod, doon sa mga taon, kang ano mo sunod, bang kang di ba ni kay ba na ako man? O ngano na, aderas balaod nga ang bana pwedeng muhapak sa lubot sa imong asawa. Bidas sa nimo ay Kinto naunsa. sa di mo tayo, naunsa mataka. Bida, sus. Oo. Sabuti mo. Muhapak bang kani ko sa imong lubot? Bebe nga, pakon, bebe. Saba di, hapak ko Bebe, lubot, lubot, Saba lubot, di tayo, lubot, be. lubot ba? Saba di tayo, oy! Usay, makaingon ko sa akong amahan nga, taon lang. Murag, man taon, murag, dibalik pagkabata. Ang buto, ako kasabot, murag nagkaway buot. Padlungo na kayo, kunya. Ayo! Ayo! May tao! Wa! Wa! Lagi! May tao! Ay, tawo! Samde ka, unggoy ka! Lagi! Unggoy ba ka? Umata! Ako tanong ka diha! Asa man di ka? Ako maboy! Bubo ko na bubo! Bayabas! Ako bunga! Ang naaraman na ka diha. Kaya kong hinog me. Kawahinog ko'y! Kung sa'y kukuha, klaro ano, naido ka buhok ngayon mong gisipitan. Kapungpong, hinog mo na kay, nasinaw man. Asaba! Di mo tubang ano? Ay, hanggaw! Di ako na bunga! Hinog mo na kay, nagsinaw man. Ilog na! Tugbuang Wa, ka! ang buhok ikan na kidon. Wa kay kuha nung. Ay! Sabi na ko, nakakuha ka na. Nagsipit mo ka, doha ka buhok ka. Tumpo nga, hinog. Dili man. Bayabas. Itlog to na ko ay! Hanggaw! Itlog na ito. Pumpo man ko. Pero ibuong ko na. Ngano man! Gamay man ko na usa dako. Lahan biyan ni mo! Sa pagtuon mo ni ako itlog ha! Kaloha! Aw, dili din nakaluha. Lumda! Sabay tuyo ni mo! Ay, mo na ang bahay ni Pinky sa good suday. Oo, mo ni. Asawa na sa akong anak. Ano man pa? Nay. Sila na nagsakay taksi. Ay, sa ito gato sa langita ni mo? Ay da, nag-deliver sa akong gi-order para butanganan sa sapatos. Ano ka na ay? Nga, sa tuyo at isputi sa kugamahan nga, malulutan. Sus, ganyan ako ni mo tay. Aduk kung buka ko na na imong karsunis taon. Mag-ialang pariliana tay, marag paong yun na. Away angay. Insert pa. Ako yawag long isle mo. Dako pa kay Quillo. Whitlock pa yun. Porbida. Pwede na ni mo ipamugsay tay. Away angay, be. Huwag ito, nag-ana ni mo tayo eh. Yun na asam ka ha. Asa lakaw ro ni mo, asa kapadong.
Murag, manduong magkag paili og gwapuhay. Ito kay La Juicy, no? Mag-una. Kapit sa kong lagot na. Mag-una na. Gano'ng iba magkapilming buanga ka? Gamay ka manida. Alay na nawag niya, no? Juicy ang ni-appear. Oto sa kanahana ka, bayana ka na. Atay! Atay! Oy, wa ka kibaw no nga karon paghata ka financial assistance mga senior. Aw, gawa to sa Ilmiaron, ha? Oh, lairisip. Atag ko na! Mo na hiputi ka! Undang lang ko no, nawaron. Kay Bao, das Juicy. Kaya siya ilmiya. Permintive na siya. Tay, sorry, Tay. Baga ko na niyo! Saban, ha? Ano mo di isputi ka? Of course! Ay lang kay Bong nga badugay kong uli ron ha. Kay na ako it. Yan mo dit sumiron sa mabug ng dapit. Babae. Babae. Ay, sige, pagkaana tayo, bugnong. Or someday, nahagot sa diya na buhay buwaga ka. Kamalain. Nabuhi pa rin naging mo. Saba niya tayo, ay. Kita ka. Sige do, aris ako do ha. Excuse me ninyo guys. Itus me pa. Ay, maita. Kanang imong amahan ba, murag hambugin mo gihapon kaayo, no? Murag gusto kanyang ipalutaw nga, daghan paghihapon mga babae nga maibog ka. Ay, lungki. Paliti sa dagsamin imong amahan, uy. Usa na ka parador taong sa amin taon nga na siyang kwarto, day. Aw, palitik ang tsuhos, ha? Pasigubaon na na yung antipara, di na makaklaro. Kaya tanaw ba na ako na yung antipara, no? Murag gitaya na. Hoy, lungki, kung dili gani ka kadisiplina ng imong amahan, bisag uwahin na unya ang tanan, kami ra bang mga babae makagaba ra ba mi? Oh, pipingkay. Nakasabot ko sa akong asawa nga may kalagot siya sa akong amahan taon. Kay unsaon, kining akong amahan, apilon mo siya kabuang sa ding akong asawa. Kay nagsalig lagi taon nga tiguang na. Mahadlok tang mga saba kay basig dibdibo no sa unya niya kung sa hitabo niya. O nga, amo lang yung gipasagdan. Unya. Hello? Ang ano ka? Unsa? Ano man ta? Si Tatay Teryo. Ano alias presinto? Uy, nga naman! Dati, liluan hinuon eh. Sige. Nako pa ingon niya. Sige, bye. Dong, isa to na nawag, uy. Pulis mo today, na ako nos presintos tatay. Gireklamo ko no. Unsa nga naman? Nanguot og lubot. Na, mauna na, wa na, niresulta na, gigabaan na. Day! Gida sa presinto ang akong mahal kay gireklamo lagi sa kababae kay gikumot kuno yung lubot. O tong among giadto kay kami lang mangayo tag pasaylo taon ba. Pero pag abutan mo dito sa presinto, O maayo kay naa ka, Sir Pulis. Ako gining ikihang tigwa nga kay bastos kayo ni. Oh, kinsa man eh. Kini siya, Sir Mr. Investigador. Kini. Oh, kinis... uy! Ay, hala. Ikaw man to dito sa bahay, no? Nga ngayon og bungas biyabas. Uy! Ikaw, masun kung kat ka sa bayabas no, nga nasinaw kayong itlog. Oo, ako to. Sila. Pulis na ka, do. Abi na kong tag-deliver ka. Sidelight doon ako, sir. Di op mo kuto na ako. Mao nga may sidelight kong deliver. Tempa. Sa may buti pasabot ani, kaila mo. Asig masya ko akong reklamo, ha? Misis, o sa merklamo ni mo ani. ay! Uy, Tay! Nak, kadya, sir, ha? Na akong anak, sir, kadya lang. Ako ning amahan, ma'am. Unsa day problema, ma'am? Bastos kaning amahan ni mo do. Gikumot ako lubot. Unsa ikoot, unsa? Ikoot, unsa? Taka nang ka, oy. Igo ko naman itong hapak, dagpi ba? Oy, ayan na lang kong ilara do. Kay lahi ang dagpi ug hapak kaysa gikumot. Ma'am, kaning pasayloan ta. Taligo ra man ka kang ikumot sa imong lubot. Kung tingali mo mabdosa na, ma'am, kung kumuton ra imong lubot, diba? Oo. Ikaw ra bitang gikumot ang akong lubot. Pero naapil man ang kumot ha sa dili lubot. Ang unsa bang apil tawag kumot, ma'am? Ang silingan sa lubot. Oh, patay. Basta kay ikiha ko ni siya.
Basta dili niya patubago ng iyang gibuhat ako. Ikiha ko gida siya. Sa man padubagat aw na buti mo ipasabot nang. Nga pakaslan ko niya. Ya tay, sa unro nimo ani ha? Dito mo giingon nga mabugnaw dapit ha? Bugnaw gid kayo. Pida gid mo tay, ha? Ako may bawang ka ng imong binastusan sekretary ng kapitan. Mao day nga tigre taon kayo, ha? Tigrilis des kwarta taon ninyo sa financial assistant ninyo. Ha? Anda. Klaro doon. Ug siya be good to. Pida sa nang istorya haway klaro tay. Pero ang lubot klaro kay nimo. Oh, lubot man Buti mo na. tay. Unya sa ulo ni ani, kiham gyud ka basta di ka mandubag siya gibuhat, ha? Mingo man siya nga kinahanglan imo siya pakaslan. Unsaon nimo be? Ay, dili kayo. Unya mapriso ka. Oh, bahala na. Tay teryo. Mao ni ako problema ron kay Otoy. Saon ni akong umahan. Mapriso ka ni siya nga tiguwang na ni siya. Kunya mahadlok sa taon ko nga makagawas ni siya taon ba kay basig maulig ya po'y buhaton. Ang labaras o na kaning amahan na taon. Unsa basagdal din ako mapriso? Maluoy sa ko kay mahan ko din ako. Biko do, abagi ko ninyo. Unsa man kung kamoy pasultihon, mabinati pres, lungki. Sa tanan ng mga namati na to karon. Good morning. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na to karong adlaw, Gulyan. Si Dudong Lungki. Lungki. kidis lung- Siya nga ano, lungki. O Lungki. Pero tarong kay di siya mulakaw, Ate Pres. Dili lungki. Ah. Dili na siya Lungki. Ang iyang problema, Ate Pres, do, ang iyang amahan taon, kanang luoy kayo. Kay, dili, luoy, kanang maldito, yung kayo, kay Sipat, sipat. amahan Grabe na. kay Ate Pres, oh. Sige panghapak lubot, sige pamuso, mao ni. No? Oh, natimingan karon Ate Pres, nga ang katong release sa assistant sa mga senior citizen, gihapak yan lubot, wa siguro to si Kaila, gikumot yun, gikumot. Reklamo taon tong babae kay naapil magkumot ang dili ta kumutonon. Ang silingan sa lubot. Ang silingan sa lubot, hapyuron man ta to, di mo to kumuton. Oo. Sus! Karon puting laguta, ikiha siya, og di siya madubag. Siya mapakasal. Nya, ingnom sa Daga di diyan. ay byuda. Oh. Ingnom sa diyan tatay nga, di ko kasal, bahala na. Uy. Bahala na mapriso. Choose Unsaon yung ko tatay, nun, no? Turti, bata-bata para ba to? Niya tatay, guwang taon ni. Nga, namili pa. Namili pa. Unsaon ko nun niya. Abam, unsabi, dapat tayo babasa niya, abam. Kanang mga klases tiguang ng mga inaana, abam. Kung ari ka rin sa panultihon, Kapitulo 23, versikulo 9. Ayaw pag-usik ug panahon, pagpakigsulti sa usa ka buang-buang, kay wala kinibili alang kaniya. Ba? Masaylo ako ha, Gulyat, sa akong mga tigpaminaw karon nga naglito ko og pulong nga buang-buang tungod kay nga to bang gisgutan dire ang iyang amahan. Pasaylo alamang ako sa naminaw karon kay ang punto nako is kanang ang imong pagpahimang do permi ug pagbadlong permi sa imong papa murag dili mo gumusod sa iyang galamhan kay murag kinaiya namang gud niya Gulyat. Mao lagi. Da pa, sa batanon pa siya, ana dili. Ka Ay, na daghan buwang. Daghan kayo. Di ay. Time sa Kuan naghisgot Na ka. sideline lang niya, upat ko. Josie, Ha? Gina, Wing, Wing, Ilya. Hoy! Sideline na. Sideline na. Sa live sa Sa gada sa kuan? Sa nagdaan, buhi ha? pa si ng nursing. Hoy, patay mo! Sa buhi pa si nursing. Agad kang muapas siya dito. Nga pukawon siya. Sa nagdaan na, Gulyat, dili kita tagiya sa suwat, sa nagda sa suwat, sa nagda sa drama. Paita! Grabe. Kanang adto siya. Purti kong giaway itong nursing itong babae nga. Mao ba? Gipukaw siya. Gipukaw. Unsa man pa? Wai. Unsa ba? Isulti diri pa si kano. Ngano man oh. Dili natin doon, doy. Aga katong namukaw. Kaila ko dili. Kaila ka. Dahan. Ay, nakakuan na ka-G na ko. Oh. Tinuod na. Tinuod na.
Tinuod na, gulyat. Tinuod ay. Abi na kong isyo lang ba? Tinuod ginati, pres. Oo ba? Ibugno to na si. Numo pa? Ano yung sigam kung bukaw, gilisig mo kagari. Ano mo ka man? Naituyo. Naituyo, Balik ta. Pads. Okay, balik ta, Balik na. Yeah. Gulyat, sa ako nang giingon, ang iyang sige pagpahimangdo siyang papa, di man murag umutop siyang galamhan. Di, bitaw? Pero, kung maingon kag himabay ni siyang amaong amahan, ano yung balibad siya? Ano na may babae nga ni Mauna. Ang ano ba? Nalibog Napili. ko. Iya kini, iya tingali, iya kini kanang ug sa panultiyon pabitaw sa Ay, buwang, kanang sipat lang yun. Sa inyo nga lugar ba? Unsa man? gitawag na sa buwang lugar, Bilyako. Bilyako. Oh, Oh, dili kanang- Belmo ko. Dili. Dili, Bilyako. Bilyako Oo. ka na bang si Awan? Si Awan. Bugal- Nabitay ana, tiguang, basta mga tiguang na, nakoy na ko na Tiguang. nga. Mangika ko paa. Oo, Na oo. pislito ng Pasiyaw lang paa. iya, Oo. pasiyaw lang Duwa bitaw. na ba, no? Ano niya, tiguang naman niya. Maglagot na kausahay, pero imo na lang ingnon nga ay, tiguang na bitaw na. Murag- no, wag Tiguang na lang bitaw. nato tag doon. Dili sad man tawag nimo sa English sa presong malnerism. Dili sad. Dili gid ka ba? Dili, Ambot iya, lang man iya, ni-receive. Di man ni-receive mo. Oy kay dili man gyud kuan. Makita gali siya lubot Oo. nga. Ana, Nindot gid kayo. iya. Kumutol gid. Mo lagi kaya sa ako nang gingo, sa ako na nadungog nimo Gulyat nga murag nahapit, murag nalahap pagkahigap Oh. ang sampot. Oh, nasaylo man. Napil ang silingan. Mao na yung silingan. Karon, ug mao iyang tuyo, ngano di man siya mga sawa nga naa na may mahagad niya. Ang Bitaw, iyang no? ang iyang kabilyako lang yun ning iya Ang ha. iya pagka, Oo. kuha lang yun. Sipat lang yun ito. Ang mahitabo na lang ani Gulyat nga kanang naang unsay nga niong dawato na lang na nila, unya magpalitag magpabuyag, ipatawag sa barangay, ato na pod. Unya Oh. ipatawag usab, ato na po ko usab. Para makasabotan ng taga-barangay ngayon ana Oh, na barangay. tatay. Kaya kinaiya niya ba? Ah. Kaya kinaiya. Apan, kung ari ka Kanya kadang sige pamuso niya ba? Mga kat-kat gyud dito sa bayabasa nila unsaon na. murag apel din siya pagkabilyako siguro. Grabe kayo ito, boys. Gahanggaw gid. O pero Makalagot mo, Pero- makatawa ka ba? Pero- Aning ina ni kinaiya sa tiguang. pero ako pag imagine ni Goliath no, kanang iya pangidaron karon, ligon pa siya panglihok, pangtungkod tungod kay mo kat-kat pagbayabas. Ligon pa kayo. O ligon pa. Ang ako lang no, kung ari ka sa biblical, kung ari ka sa pritahanong pagkasulti, i-apel lang siya pag-ampo unya kanang lungke kanang i-ampo lang ng Senyor San Jose kay si Senyor San Jose mao may model sa tanang mga amahan. Ingon ta mga hamtong. Hamtong naman siya nga nataw si Jesus og nakiguoban siya ni Santa Maria. Ampo lang na siya dito kay usa man na si Saint Joseph nga tawag og most obedient father. O ba? Oh, ana lang. O ako ngutan ako ba sa imong pangidaron karon mukuan gyapon maibo pa ba kag mga inana ba Maibog, mga lalaki? Maibog is bambina, uy. Ha? Maibog. Pag-drama na to gabi. Dahat na ba? Pag-drama ninyo Pag-drama. gabi, doon na isa man. Pag-drama ba? Dili Ngano balikan, lagi? dili Ngano? isikad. Isa man. Gayang nang ko taga duha ka buk taga kasaon nga maghuwat me. Eh! Unya kay kusog ba kayong uwan wa man ko kagawa sa stage. Ah! Kapriso ko dito! Larga na lang barko! Kabay diya iambak sa barko! Salamat pag unaga dito lumanon! Gura ko ang paso, tihon. Kiniigsuon sa kong bana, diri taon ni mitipon sa amua kay wala lagi trabaho. Nangisyu ni siyag numero pero illegal kay dili man konektado sa PCSO. Doon na ni siya ay amo lang iyang financer. Unya ato sila magbase sa resulta sa draw sa TV, swerte sa loto o sa PCSO. Pero araw inyo kayong masabta ng akong sakilanon, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Ewan ko ba kung bakit type kita? Di ka naman gwapo. Day, Ay, sa ikaw sa surtris gabi day. nagutong ari makamangutanan ako. Ako'y tigbula. Awan ni sultis karnotin nyo kung sa resulta. Nga gutang musulti man siya diri namo nga dili man mi mupusta. Musulti gid siya namo aron kami mo ay tigsangyaw sa resulta. Wa mo diya mayabag. Idangutana ra ta. Kabantay itong ngayon kang barato ako nakadaog ko. Ay, mupakita pa kakagbakadaog ka. Pikat ni mo. Ay, Jagway bayas kanahan.
Kontra nimo, akit sa kontra nimo. Kalagot manggod. Ngano lagi? Sa may problema. Isang di mong gisiyagita na. Daton silinga, Stasyo. Ano mo stasyo? Paglagot ko, ari mangutanan ako kung si gawa sa sweltres gabi eh. Na nagbipusta ko, anak. Tubag ka lang gud. Indang makakibaw. Ah, sige, bitaw tag-ingon, anak. Awa og mao, mangutanan na sad to. Amawa, himuo manontang resulta diri. Kita may pangutanon, parawag utok. Pastilan. Ay lang ko sukugod. Kagamay ra sinungda na. Gamay ra lagi pero makalagot ba? Wa man ganita mo pusta, himuo na hinuntang tigbantay sa resulta. Wa sila mayabat. Ay, kada magumanghod gud nimo gud. Kaya nga nom sa kanot sad. Mangisyo, unya dili magbutang diha kung sa resulta. Kitay hasulos mga mamusta. Ay na unsa makaoy. Sige lang ako inos kanot nga magbutang na lang resulta des gawas. Ano dili sa mga tanag, mamataw ba dili na mo tanang mga tao na to. Ano, Noy? Ikaw, mang-issume jud ka ng swerte ni mo diyan, no? Ng swertres. Unya daghan ang namusta. Magbutang ka des resulta aron ang mga tao, ang mga diha, utan-aw na lang. Dili kay manawag pa nato dire syagit mo sa resulta. Ay, tuko kay nimo manang nimo. Kaya mo iperming matumngan nga ay mga tanan kung ano sa resulta. Di po ko na pwede, Noy. Ay nga, magbutang ko diha. Eh, ano ibaw ko nga? Di dami ng issue, lisod ba kaya ba? Illegal biya ni amo. Mo, o nga. O ba? O. May bawaan yan ni Manoy nga ng issue ko. Kunya, hindi makuhaan ng ebidensya. Patay ko. Kanang resulta, magbutang tag resulta diya sa gawas. Hindi ebidensya na baya na. Unya, nga numihimo ka man nga illegal maghadi ay na. Ay kamay na mong nakasuha man eh. Ginagmay na magudi. Pamungkas lang ba? May tayo nagpaagi oy kay sulas man nang imo mercy anong sinay mga tana. Oo man eh. Nyon sa man, nasultihan ni mo imong manghod. Ako nitong gingnan. Uy, Islaw, basig ikaw ha. Mag-apil-apil kag pustaan ha. Basig ang atong panudan, madiskuhido ana. Haba di oy. Ay, magpusta ko ana. Kay wa di ay. Wow oy. Magani ko kay baw usaha ng pagpusta ana. So, wa gyud ka mo pusta-pusta ana. Wa lagi. Diyo ko kasaway ng pusta-pusta ana. Kanaroon doon ay hearing. Pugit ito eh. Pagkakidot istorya ha. Oy. Hey. Anong taon ka? Nung sa kada, mercy? Piskot yung mga tawhana. Huwag mga respeto. Ngano man taon, no sa may problema. Sa may kontra ni mo, ha? Idakin sa pa ka ng mga silingan nato. Ngano man lagi. Kalagot kaayo. Ngano lagi, gipangyuan gihapon kang resulta. Wa man. Wa man ka, ngano suko naman sab ka. Wala sila mangutanan ako kung sa resulta. Isugo na gid hinuon ko nga ipaingon si Kanot nga mopusta sila. Morning numero ha. Ihatag dis imong manghod ha. Oh? Kana na, mo nang listahan na yung mga ngan ana og ilan na ng kwarta ha. Totala na. Mao na tanan. Animal ba yaw eh? Ngano gidawat sa mi mo? Ug sa may gusto nimo? Nga kung balibaran ako, ingnon kong karbusa ko. Dili mo pamalihugan. Arte. Mo na'y gusto nimong mahitabo, ha? Ay ngano man. Ay, nangutan naman sila asas Kanot. Di akong giingnan nga wako kahibaw. Basig na asbay. Niya to? Nangutan na sila asa ko. Akong giinang mo pauli ko sa ato. Giingnan man hinuong kong ipalihaw kong ingon ni Kanot B nga papusta ko ng numeroha para karong hapon. Nadi akong gisuot ang numero. Onya, balibad pa ko. Ingnon ko nga bati kong batasan ko. Di ko musugot. Di ko kapamalihugan. Ay, anang manghod yun mo eh. Mo ginay nakaingon. Sa? Sige, ingunin mo. Ingon ko nga kanang imong manghod mo'y nakaingon nganong miapil-apil siya ng pangisyo nga hasa na hinuunta na pagan. Sa una ni mo, ang mama niya pag inabuhi. Sa paginabuhi? Ngano, naa sa gibuhi ana, ha? Siya'y gabuhi na to? Nga siyam ga atong gibuhi dinhi? Oh, Kanot. Ito naman. Oo, sabi na. Ang sana? Paan Manoy ka ng groceries ko, Manoy? Groceries. Para na to din, hey. Na yung mga ham diha, tusino, mga hotdogs, itlog, uban pa. Yun na, diin man kuno kag kwarta, na? Wasa pa, naigaan man ko. Sinaigan. Naon sa... Sibot may pasabot na naigan Kanot.
Ay nadagaan ko ba? Usa sa mga nipusta nako baka nang nakadaog. Nya dako man siya gipusta. Maunang kuan. Gawas nga na ako ay kana porsyento sa kita, naam sa ko'y ako sa madagaan. Ya, lain ito ng tip sa nakadaog. Oo ba? Unya, nakapait ko usa ka sa kumugas. Okay na naman eh. Ha? Siga mo ng mata ninyo. Basta may gana ko pero niya, swerte kita. Wa ko magdahom nga ingon mo day ana kun mag-aser og swertres dagko sa gitaon. Nagpalit gud si kanot og bugas usa ka sako pero balig na po ra ka kilo. Isuod gihapon og sako. Mao to nga murag usa gyapon sako. Wa ko kasabot masuko ba ko o malipay ba ko. Unya, uy Marie, kumusta naman ka? May kinasaag ka din sa bahay, da? O lagi Mari, uy, unsaon mo naman tayo trabaho. Ngano ko unsa man pagkahitabo Marie? Ay, nanira among kumpanya, Mari, na bankrupt. Ha? Pwede ka sulti sa imong bana, Mari? Ni Pari Islaw? Wa mo siya magkiskot na ko anak nga wala rin siya trabaho. Mao ba? Ala, ay basig wa siya maapil og kataktak Marie. Ping ano ka taong wa man siya mataktak. Unsa magpabilin sa dito sa suot? Ha? Lagi. Kami man ubahan na pagpanggawas na mugod, pagdawat sa among gamay. Mao pa wala gyud siya magsulti na ko anak. Oh, basig nakakita na sigla ang trabaho. Mausad no? Nya ikaw Marie unsa na malay trabaho nimo? Oh, racket. Racket na lagi nagmay. Unsa mang rakita nimo Marie? Nakainumero diha. Unsa mang numero ha oy? Numero sa telepono o sa cellphone? O di ba sabay? Dili, uy, laing numero. O unsa numero ha di ay? Numero sa swertres ba? Ano pusta ka? Dili, Mari, uy. Nangisyo ko. O ha? Main na lang ni Mari. Pamugas. Kaysa mag-standby. Mausad no? Sahi ko, be. Sa may numero ha mo. Ana Marie, sa pagkatinuod lang no, nagubot gyud mi anak kadiyot dinhi tungod anang igsuon sa kumpana nga nangisyusad. Ha? Nga naman. Samukan ko. Eh mga silingan na mo diri, ari mangutanag unsay ni gawas. Nga di man unta ako mo'y nangisyu. Sa gudi ay. Mao nang wa kay ko anak Marie oy. Ug buto na unaon no. Ay unay kay ko anak kay ako bayang bayaw nang issue pud baya. Ay, mao pa. Nahala, uy. Sige, uy. Di na lang ko mamugos ni mo, Mari, uy. Pero, nindot man kung ang taog mo pusta ka niya, pusta po ka diri. Para ba, kung mo gawas, doble imong daog. Unyag mapildi doble pod. Ay sus, may kunahuna ka man anang pildi. Ang imong daog mo imong hunahunaon. Bitaw sad no, pero di lang sa ko Marie, pas lang sa ko ana. Sige, Mari, uy. Ingna lang niya ako kung mapusta ka, ha? Ha? Tiksi ko, ha? Nasira na dahil ilang kumpanya nga gitrabahoan sa kumbana. Mauna, wala na dahil trabaho ang akumbana. Pero anong kada adlaw man na siya mulakaw? Magsinilas na sa noon. Lano? Kung man magsulting karaho eh. Sa ato pa karong pilduhan. O siya ikahatag na ko ron. Ang gaw man ang tawahan nga nang wa man magsulti. Wala maluoy man sa kumaguna-huna eh. Pakigsultihan ako siya ni kapot. Ay, yan na rin ni abot. Uy, nag-uban man gud ay si kanot. Yung islaw! Ay! Yung marika na gud yung. Ano rin? Sunda ko nga res kwarto. Dali. Ay! Ito para ba? Ito mag-jir-jir? Asa balibaran? Dito niya. Naon sa kawin ganun gahubo ka? Oh, unsa man? Wala tayo buayan eh. Oh, nindo sa rin bago. Tay pa, hindi ko mo ibot ako ipasabot, uy. Ha? Gusto ko makiksulti ni mo nga nung wa ka man musulti na ako nga nanirada dahil inyong kumpanya. Oh, Dinhi si Mariid na. kuan. Kung siya mo'y nagsulti na ako, nga wa na di ay inyong kumpanya, nasira kay na bankrupt. Ano mo ka musulti na ako, anak?
Nga naman, pagtihan ka. Imong paablihan o balik ang kumpanya. Ay, dili na mo ibot akong ipasabot oy karaho. Unya, asawa man ka ako nimo. So dapat, mahibawsad ko. Kay dili ra ikay maproblema sa atong pagpuyo lakip ko. Gusto ko makatabang sa nimo. Unya, unsaon ako pagtabang kung ikaw mismo, di ka musulti na ako kung unsay problema. Kuanday, ganing... Makapahiupos man ka, uy. Suluhon man nimo ang problema. Ay, merci. Gipahungaw gid ako sa kumbanang akong kahiubos niya kay gusto niya nga siya ray maproblema. Di magud mahimo nga siya ra kay pamilya man mi. So dapat mahibawsad ko aron sa ingon makatabang ko. Pero wa man musulti mo tong nahiubos ko sa akong bana. Unya, Day, baho kung ubos ka na ako, day. Sorry na kayo, day. unya karon. Sorry na ba? Unsaon man nimo ron? Nga wa naman kay trabaho. Misulti ka pa nako sa wa pa mo manira. Pag ginahinay unta kog pangitag trabaho sa nako para kun di ko makakita sa imong trabaho, at least di ta masiro ba? May kanon gihapon ta. Di mangyapon to mapas mo, day. Si dili uy. Nga naman, may nakitaan ka ng laing trabaho? Rakit lang gud, bisa ginagmay. Ako masad ni, tigumon. Oo kasabot uy. Na ako'y rakit, day. Kaon lagi hapon ta. Unsa ra kita? Aser? Asis pulis? Dili. Dili, asit. Asit pa ni mong ingon. Aser ba? Oh, unsa? Asit din na di ay? Oo. Asit. Oo, pero kini nga ako gisudlan ron. Aser, dili asit. Unsa nang asir? Isyu ko ng numero. Parehas kang kanot? Siya bitin na pasoon ako, ana. Wag ka bungot baya nimong islawak ka, uy. Ibaw baya kang kontra kay na nako, ha? Ano imong mangisudlan? Animala gid nimo, uy. Sa may gusto ni mo. Pas mo ta, hasta nga ito anak. Islaw? Ay kabalaga, temporary raman eh. Pwede ko mohangyo nimo islaw? Uy, problem. Ay, sige, ang ulang sama na. Dali, ipaduol ako, be. Ipaduol imong dunggan. Sama na. Tunod ka ni. Musulti ka, ha? Ayaw, doon ka na. Ayaw, Lucia. Nalusian gud nako iyang dunggan kay naglagot man ko tungod sa iyang kahanggaw. Nahibaw siyang kontra kay nakong mangisyu, mao magigituyuan sa hanggaw. Unya, Ay. Gunot sa ko kadit kay. Gawas na, dili na pungan, gawas na. sa ni uy. Uy, kahiyaw kayo, ulit. Kahiyaw kayo. Sa man ni uy. Uy, mga tikit man gud ni. Igikan tingali ni nangisyu ang kanahan. Ay, maglayo! Ah, Wala sili. ha? Sakpan yung ka ikaw na yung issue na niya. Nabilibinin siya. Ay kung answer dili sir uy kanang. You're under arrest! Ay. You have the right to remain silent. Ha? May katungod kang pagpakahilom ni mo. Ha? Kung wala kayo abogado, tagaan ka abogado nga gwapo. Islaw! Giangko ni Islaw nga siya mo'y nangisyo o siya gyud ang gidakop. Mo na akong problema ron, unsaon ako nga matabangan ako si Islaw, o gid may kwarta nga ikapiyansa, unsa akong buhaton. Pasagda na lang nako siya nga mabilanggo. Unsa man og kamo ang pasultihon, Mercy. Halo, Ate Pres! Ate ba? Ayaw sa mo ginanay! Malabihan ko na na. Unsa ka? Pepe tabliya Kuya Alan. Kainit, Salamat ay. sa mga nipalit og nigamit og niinom. Tawag ko na to Sir Ronalday. Good morning! Good morning! Salamat kayo. Binam. Hi, Ate Pres! Salamat kay Ate Pres. Sa tanan nga ng mga namati na to karon. Okay, Ate Pres? Okay, ang sender na to karong adlaw. Si Mercy, Ate Pres. Mercy. Oh, mercy. Have mercy on us.
Oh, kanis meron si Sa Ate Pres. problema? Problema Ate Pres kay kaning iyang kuan ba manghod man siguro ni siyang igsuon nga na maligya kinis kanot na maligyag masyaw aw kanang surtres nga illegal. Karon ang iyang bana na wag tangag trabaho na maligya pod og surtres nga illegal. Ang naglain ang iyang tiyan sa iyang bana Ate Pres wa makabantay ang bana nga gisundan taon nga kontra man gyud kay ning Mercy ng kunang inana Ate Pres. Gisundan taon sa mga pulis ang iyang bana pag-abot sa ilaha day guniti ka diyo tay kay naglain ko tiyan day. Gunita niya pagtanaw niya sus mga numero man mao may pag-abot sa pulis. You are under arrest. Sus, you have the right to remain silent. Siya mo nadakpan. Allah. Siya mo nadakpan. Mao ni problema ni Ate Pres. Saon niya ko no. Saon man yung pasagdan lang. Wara ba may kwarta taon ikapiansa? Unsaon man taon? Unsa may akong buhaton? Pasagdan na lang ka nako siya nga mabilanggo. Kisa may nag-ana ang bana? Si Kuan, si Mercy. Kisa may gidakpan di ay? Si Kuan, si Mercy. Ang inanim ni iyang pangutana. Giangko de gislaw nga siya nang isyo. Siya nang isyo. Giangko niya nga siya nang isyo. Ang siya mo yung ganang padakop. Siya magpapriso. Mao na akong problema. Batabang ako si Islaw. Wala ba taon kwarta ikapiansa? Sagdanan ako siya mabilanggo. Pila kay kuan anak mabilanggo? 3,500 man siguro natin, Pre. Ha? 3,500. Ang piyansa? Dili ang priso. Ay, kadang ko araw natin, Pre. Sure, Tres. Maral lagi. 3,500. Ang piyansa illegal. pero wala priso. Why preso natin, Pre? Bayad lang. 3,500. Adi manghuam na lang ka nga to sa imong coordinator kanang kinsa iyang gikuha na. Pero, Illegal mag-provision mo ka ka natin, Pre. Illegal may lang grupo. Illegal man. Provision ka. Kinahanglan ka report, anak. Kada buwan. Amo ba? Pero wala kay bayranan o Wa na. report. Nasa tayo pakambit lang. Be. Sige, Bambe. Lucas 12, Kapitulo Lucas Kapitulo 12, versikulo 58, kung may mukiha kanimo, paningkamot sa pagpakig-uli kaniya, samtang anapa ka mo sa dan. Aron dili kaniya dadon ngadto sa maghuhukom, ug itugyan kaniya ngadto sa pulis, ug ibalog kaniya ngadto sa bilangguan. Nya, pulis mong gini kadako pa, di ba? Mao ni karon, unya na priso na sa ba? Oo. Katong gingon ninyo nga, unsa to manghuam lang unsa to? Piyansa piyansa. na lang. Magpiyansa na lang. Oy, day, Mercy. Kana imong amo, kana si Islaw na amo. Naagi. Nya kargado ka ng mga amo, mao na imong piyansa sa ilang mga aser. Amo ni kanot. Piyansa, manghuam siya. Amo ni kanot di Amo ni natural kanot. gyud na Ati Pres. Nga? Natural gyud na. Og ngaan sila amo Ati Pres, kato ilang amo, natural gyud na. piyansa. Kun madakpan ang iyang mga tao, mao imong piyansa gyud. Oo. Ana gyud na. Natural. So dili kay sa magproblema lan parte sa piyansa. Dili ka mo problema anak kay mao gyud na ako ni bawan sad sa uban ako mga. Ibutan tayo lang amo mo na coordinator. Mura ginana Ati Pres or mao yung financer. Coordinator ba na? Financer. Financer, no? Financer. Dili kay ko kaska. Ang coordinator di ay lain to. Lain mo to Ati Pres. Katong mooy mo kuha sa Kubra sa tanan nga mga kanang kwarta. unsa imong Pilay kita ni mo diha. number. Unsay number? Number, no? Mao ti coordinator nga. Mao ti kuha sa tanan nga ilahang mga tao nga mga Cashier nila. mao ti mo kuha mao ti coordinator. Kana financer lahi gyud na. Ano mo bayad? Mao na mo bayad og dunay mga igo nga dagko. Dato pa kani kay si Kanot may nagpasud niya pagkitabang sa ni Kanot dayon sa ilang amo. Kay pananglitan og dili mo tabang iyang amo, kuyaw og mo musulti ng asawa dito sa mga pulis nga mao ni amo mo ni nagkaigo. Wa mo sa kibaw yung asawa kay lagot mas mercy ani. Wa kay bawo kinsay financer ani. Ang imo ana dong patabang lang yung kanot. Tabang ka. Tabangi ko kanot kay ikaw may nag pasudsud ako ani. O si Kanot pinabaw kita ilang amo. Kay lison po gisulti na nila ilang kamo. Amo inaana kay Magkontrahan man pud ka. tiklog yung ka. Oo. Tiklog yung ka nga Na lang, masulti. hilom na lang. Hilong na lang. Nga mga lang yung tabang. Oh. Tabang. Kasukas. Makaso mo yun natin pres, mabot man yun na skimunda, ato rito piyansahan. Ang kay mundalan.
Ha? Kung saan ang kay Munda? Munda ka lang. Ako di agong mga kaso Boy, nga mga ato dito ang kuan. kaso hiring-hiring ng sa mga kuan. Oo. Ang mga attorney, abogado. Di na amta sa kapitol sa una. Karon sa Kimunda na sa Pier Ganun 4. galam nagkimunda si Mining. Ang meaning mo na sa angang mas building at Pres. Ay, Abi na kong tao ng Kimunda. Dili, abogan sa building ambot nga ano na. building na ito Ang ulag yung duulo nila Goliath, si Kanot. Kaya may nag-recommend ni Islaw. Oh, Ayun bitaw. si Islaw nga, okay na kay temporary rakono niya. Sa una timingan man. Alisod. Oh. Temporary pero timingan man imong asawa pag yun bida. Doon lang mo sa inyo ang inyo. Ana na lang, patabang ni Kanot para ang inyong amo ba? financer, inyong amo mo imo bayad yes kuan. Hangyo lang yun no niya. Dili na mo usab ning ana no. Ayon lang yun mo ana dog kay wag gyud ayo na O, sige, bida. Pero abi man ko ni mo Goliath, mo magataw na yung panginabuhi sa Oh, sa uban lagi taon pero kuan kita ano pero ako pa ni Ate Pres, musod na lang gyud siya legal nga kuan. sa mga legal. Kanang sa PCSO gyud, kanagong naamo Sa gyud. may puhunan, nabi na puhunan Goliath. Mao sa lagi, musod siya kanang illegal legal nga kuan, puhunan lagi. Pero ay na lang yung padakop. Ay dala padakop dong ay. Anak na lang do. Dagan lang ko to Diyan pa. ka niya lingi si Bulo yun, nabay Sa mananako. una ilang kwarta, matawag ba ni kwarta sa hangin? Dili. Dili puti halos. Ay hinaguan mo na nila bam. Sa gili? Ako, on, Ah, katulad pa niya asawa, tebingan. ah. Okay naman, ang iyalang asawa ipapriso, sabot lang sila. Eh siya ba yung trabaho? Sabi trabaho niya nga, asal man put siya. Oh, ang asawa may dakpan. O lagi niya, O, di sa- giyagyan ko. di sa- Lain sa kayo, Goliath. Sakto na tingili ma'am. Dili. Ako nga. O madakpan ako asawa ako ipapriso. Nya ilisa na ko Ilmia. At kisa na si Elmia. Ilmia Gumis. Kapag mong duha na, Lang! Alam! Ah! Dili man magpapreso si Islaw, dili po magpapreso si Mercy yung asawa. Ako yung magpapreso, kinaghang laki dito. Tawa na pinaga dito na panon. Yun ako ang pasol tihon.